Sans, kumusta? Welcome back sa tuang channel Sanu Republic, ang channel nga dili lang maghatag sa tuwa og kalingawan o pagtulunan, kun dili mo tubag usab sa tuang panginahanglan ngadto sa kalambutan. Karong adlaw mga kasans, sa dili pa day ko magsugod, allow me mga kasans nga pasalamatan usab na tug balik ang mga tao nga nitabang, ni suporta, ni subscribe o sa laktod nga walay lipod-lipod nga padayon nga ni suporta sa tuang channel. Daghan kay isa. Oh my God! Man sa inyo kung kinsa man mo, permanenteng salot kong tanan sa inyo ha. Wow. Kunya katong bag-or pod nga nakabisita ni nga tuang panimalay ni nga tuang channel ay kaulaw. Dayon ta diri sa tuang pinubri nga channel. Unya, pag humani mo tanaw sa ito ang mga video, palihog lang po ko tuplok sa mga tuplokonon. Sama sa like, subscribe button, o notification bell. Okay? So, karong adlaw po, dili sa ta mag-fishing mga kasans. Kay nga no, doon na tayo duha ka rason. Oh no! Una, maot ang tide karon. Ikaduha, pirti inita sa gawas 40. So kinahanglan tag magpauli sa tuang kining gitawag og kutis porcelana ba. Kaya nasunog na tag Seriously, what the fuck are you doing? ayo mga kasans. Mura na tag kulor ani o kinini ang saingan ani ni ang chocolate ba. So og dili ka nang bakukang, mura na tag bakukang mga kasans. Pero mao gani ni nga magpauli sa ta, no, i-recover na to ang ato ang mugawas ning natural na to nga color ba nga medyo murag na ipagka kuan man ta porcelana man niya to ang kutis ba ay kaliwat man tang daguhoy niya katong remember ninyo sa daguhoy ang unang ni invade o ni sakop sa Pilipinas mga Spaniards ba, so natay kalingawan natay kaliwat gamay ana, no? So di na to nahisgutan karon. So sama sa akong gikaingon karong adlaw di man ta mag-fishing, so unsay akong buhaton isuroy ta mo sa tourist spot dinhi sa Broome kini nahimutangan karon sa inyo ang kasans. Di man ato na mahurot karong adlaw, so una sa ta sa Ganchum Point, no? Ano siya ay ito ang bisitahon karon. Unya ang nakalahi mga kasans kay mo bisita ta dito dili gamit ang ato ang sakyanan kundi kini ako ang baroy. Kini nga baroy mga kasans, bato ni siya mga kasans nga gikan sa bag-ang sa camel, no? Itong mga karaan nga camel kikuha ang bag-ang gipauga mo ni siyang batuha. Kabilin in taon po ni sa kwantatay lagi niya sa buhol. Mo ni akong gamit sa pag-ari din sa Australia. So, unsa man ni siyang baroy mo ni gitawag nutog baroy mga kasans, bato nga pangsuroy. Dili ni katong bato nga ba pero kini nga bato nga ba pero kini nga bato mga kasans baroy ni siya bato nga pangsuroy. So mo ni ako gamit sa pag-anhin sa Australia man wala na ko mag-apply ng mga visa mga wala na ditso na. So sa may sistema sa may style ani imura ni siyang ugumon mga kasans nya ulaton lang nimo kay buto mo what the fuck mo ba pagbuto ani kung asa tong destinasyon nga imuhang gihangyo gilitok dalon kaniya sa sulod sa upat ug tunga lang ka pamilok nimo. Unya sa dili pa pud nimo ni siya ugumon mo litok sa lugar, no? Sa lugar nga imong atuan nya kini nga pulong si gisuk na puras kumbugan mga kasans kay gitapigan. So kini nga pulong mo ni imong litokon. Klaro ninyo mga kasans. Sige lang kay o kursunada mo ini nga bato istoryahe lang ko ato na siyang pagahisgutan.
So, atong testingan mga kasans kay wala na. Sa naman ang orasa, hapit na mag-alauna. So, atong testingan. Suroy na ta sa una sa akong gingon sa Ganchong Point. Easy! Pursale! Yawa gi aso. Yan na mga kasas. Yawa gi buntaw naman taan ng kasakbot. Asa man tadap kita? Tagali mga kasas. Ama ba itong giabutan? Kasakbutan na. Ay mo na ni mga kasas. Kita sa inyo ang uunsa ning Ganchong Point ngano nga ginaanhian ni og mga turista. Okay mga kasans? Moto'y ginadayo sa mga turista dinhi sa Ganchong. Kaya kini nga mga formation of sans kini nasa kong likod. Basta sa ko ang background. Muni obra maestra sa nature. Nature ang nagbuhat ani mga kasans. Ano sa ginulit ta dugay-dugay o hinapak sa bawd. Hangin, position, science mga kasans. Sayang nga kuatugan ko sa inyo sa tinuod. Ini parte o mga nature gamay na to akong grado sa una na kaya niwarusan ko inyo makita balik sa atong topic mga kasans inyo makita na kasagaran sa mga puti ma-attracted sila ani mga yung nga klase bitaw mga kasans sa mga rock formation nga inyo makita. So dito sa unahan mga kasans mo ato ta kay naa dito'y ginadayo gyapon nga katong gitawag nila og tunog sa
kining gitawag nila og tunog sa dinosaur. Sa in English wa mga kasans. Oh no. Ito gitawag nila og footprint. No, dinosaur footprint. So atong atuon mga kasans tara. Diyan na ta karon mga kasans sa naibutangan sa gitawag nila og dinosaur footprint. So, kasans sa tiil sa dinosaur. Iya tanan. Kita kasans. Kini nga akong gigulitan ano. Pag gamay hingin. So mo ni ang tiil sa dinosaur. Ito kasans. Kato. So ingon nila mga kasans 130 billion years. Ini siya na tunog. Kung inyong pangutang na mga kasans kung tuo ba mo? Tuo na lang ta kay ron ta madali mga kasans kay labing inita na. Ayaw na sige kuan ganas. Unya kana mga panahon 130 million years. Pasigurtas udlot sa kamunggay ang kasas. Mo to asap. So muni ang mga nahitabo dinhi. Nganong ginaanhaan gid siya og turista ning Gansyong. Kung i-recap nga gumikan sa iyang rock formation nga makita nimo ang view sa dagat nga nag-blue siya. Iyang rock formation kini pod ang highlight sa ila kining gitawag nila dinosaur footprint. Tunog siya. Pero mga kasans murag init naman ang adlaw sama sa akong ikaingon kagani nagkinahanglan ako nga ibalik ang practice sa iyang normal nga postura. Ulit na ta until to my next video mga kasans. Thanks for watching. O shout out di ay sa di pa kumalimot sa di pa mahuman ang video. Shout out sa akong mga amigo. Una ang akong idol nga si Jun Cres Robles aka Probinsyanong Butcher. Shout out usab kay Loloy Jerome Giniston. Shout out usab kay Maui Lopez Jr. Shout out usab kay Elmer Bravo. Shout out usab kay Haji Magan. Shout out pod kay Windel Crujido. Shout out kay Eric James Fernandez. O last but not the least mga kasans, shout out kay kaubo ko Rap Rites. So once again mga kasans, daghan kayong salamat sa inyong pagsubaybay, pagtanaw sa ako ang video. Till next time mga kasans.